Straight to the point. Okay, mga higala sa pikas bahin, igo-igo ni mahumaning atong Holy Week, atong panidaan mga higalag makakabot ng kapsay kalinaw ka sa Middle East. Ikaduha pa gyud bahalag mag-unsad to Middle East, mapadayon mga higala ang pagtuki sa impeachment ni Sara Duterte. Yagi tala ni mahigalag katawa kay daw di man ni matandog niya itong mga politiko, bahalag magkalisod mo niya basta sige ning among agenda ha. So nahumana ang hearing sa House Committee on Justice atong March 25 pa lang. Mo to primero. Ang sunod karong April 14 another hearing unya kay ilalagay mahigalang tan-aon ang pag-establisar mahigala o probable cause. Kinahanglan magundang maghimo kag mini trial aron lang mahigalang ma-establisar ng probable cause. Amo na ang gibuhat ron sa House Committee on Justice. Muna nga ang mga tao nakasabot nga fishing expedition ng inyong kalakiha iniron. Kung doon ay probable cause, nakakita na mo probable cause, iditso na dayon sa sunod nga steps. Nga karon ang mga abogado mahigala sa si Attorney Torion, mga friends mahigala ni VP Sara ni ngadto na mahimong Supreme Court, another na po ni ngatong tukion ng Supreme Court. Another na sa ni mahigala nga subayon ng Supreme Court. Kung kining inaning mini trial, pwede ba ni diri sa House Committee on Justice? Straight to the point. Unya ra ba doon na sa mga kaulingong rules, kay sama man ni mahigala og mga prosecutor sila, nga ang kaso, while naapat sa fiscal, sila may mo evaluate, doon ay preliminary investigation, pagtanaw may gala, doon na ba'y probable cause, og naa gani, isang at ang kaso nga tos korte. Og wa gani, i-dismiss ang kaso, diya pa lang sa levels fiskalya. Pero, dili magkandak ang fiscal og mini trial. Doon na hinuon mahigalay clarificatory hearing. Nan kung di mo tunga ang contrast clarificatory hearing, o di, waiver, consider it as a waiver sa side sa kontra nga wa mo tunga. Wa mapasabot nga guilty ang kontra nga wa mo tunga sa fiscal's level. Kay ang mo decide ana guilty bagdili ang korte naman. So ang buhaton sa fiscal, kay kini may gala, matandi man nato ni mga kagalaan sa sama sa criminal case. Kining impeachment case, sui generis ni, pero susama-sama ang giagian ani. In fact, ang rules of court, ma-apply sa as suppletory mahigal application ni ining impeachment. So, kining mga congressmen, maunis na mahigalay mo serve as prosecutor, inig-abot sa kaso nga to sa impeachment court. But before ka na maabot sa impeachment court, sila may mo evaluate po sa kaso, nasama sa fiscal nga mo evaluate kung angay ba ning isang at ning kasuha o dili ba? Straight to the point. Na kung doon ay probable cause, isang at na ng kaso dayon. Total, ang impeachment court, sila na may mo subpina dito sa mga bangko kung gusto nilang subpinahan ang mga bangko, Indekin. Kaya sila naman mga higala mo impeachment court. Ang problema ano mga higala, naa pa mga kagalaan sa level sa House Committee on Justice, maghimo sa mini trial, the more nga dili mga higala mo participate si Vice Presidente Sara Duterte, although may hatag sa answer ad cautelam, but dili siya mo attend, especially kini mga witnesses. Kung saan man ang mga witnesses, ipatawag nila, o di mo tunga ang witnesses. Or mo tunga ang witness, kay kana ramang ila karon nga pag-investigate, dili naman ni in aid of legislation. Mo klarohon na to ni ha. At this time, ang House Committee on Justice nangita manghigalas probable cause for impeachment na ni for purposes of impeachment. Dili na pareha sa hearing nila nga ilang himuon atong Quadcom nga in aid of legislation kunuhay unya kanang mga witnesses ilang ipag-contempt. Straight to the point. Kuya ni kalakihan maabot ni Supreme Court niya labi nang mo-contempt sa mga witnesses. Kay ang kadto mahigalang pag-contempt nila mga witnesses, kadto man tong nagpahigayon sila og investigation in aid of legislation. Kani mga higala pag-evaluate ni, there is an impeachment complaints, duha ganin na impeachment complaints, so niagi na sa House Committee on Justice as a matter of procedure. Unsa may buhaton sa House Committee on Justice?
Number one, ilang i-evaluate kung sufficient in substance ba, sufficient in form ba, sufficient in substance, doon na mga higalay sufficient in grounds, paghuman doon ay clarificatory, nga ilang himuon. Then kung doon ay probable cause, move to another steps. Karon, ipatawag nila mga witnesses. Inigpatawag sa mga witnesses, ayaw kung ina nga ila sa contempt dekin. Naku ang problema ining kalakiha. So ang abogado ni Sara Duterte, mo-advise ko na Sara, ayaw og attend aning maong hearing. Kaya nga to strategy na to ni. Dili na to iyagyag ang atong mga ebidensya diha pa lang daan sa House Committee on Justice kay nada man. Why nada day? Bisa kung saan pa ito pangatarungan sa House Committee on Justice. Wa naman numbers game man eh. Yan nahibaw na ta predictable man kay ng ilang stand sa mga congressmen. What tay chance diha? Adto ta mo yagyag sa ato mga arguments o evidences sa impeachment court dito sa Senate. Straight to the point. Part na sa strategy. Kabahin ka na sa strategy. So, gwa mo to nga si Vice President Sara Duterte, wang pasabot guilty siya. Kabahin ka na sa iyang estratehiya. Ha? Nga, sabot Sara ba, di ko suod ko yung laang niya, ha? Di ko magpasuod sa laang. Kanang gibuhat mahigala sa mga bugadong Sara, nga, o si Sara mismo, lawyer ba na Sara? Which sa nga lawyer na minaw na koron nga, trial lawyer. Nya sila mo i-hire. Try to put yourselves in the shoes of the defense counsel. You were hired, for example, as one of the lawyers of Sara. Parihara yun ang strategy day. Parihara yung strategy yun. Besides, drilon pa mahigala mo i-hire diha. O besides, Scorpio pa mga kailan. Kasi Scorpio, supak pa na. Di ba na sa ganahan mahigala Duterte, pero ibutan ta lang. Gi-hire siya niya, mudawat siya mga higala. Ang imong strategy anan dili ka mo usik sa imong resources, sa imong energy diha sa House Committee on Justice kay wa tay nag-anan diha napita. Wa tay chance bisag unsaon pa to iyagyag pa nimo ng arguments ya, iyagyag pa nimo ng evidences. O man tay chance dili na ta diha. So number one, ang kuyaw ini mga higalang ilang himo mo nang ningadto Supreme Court sa si Torion Indekin, dili pwede mahimo mo inyong mini trial just to find out if there is probable cause. Gi-question ni Supreme Court ron. Kay kuya mo ko ani, na witnesses mo tunga dito. Pagtunga sa witness ilang pugson pagpatugan. Umingon na witness nga dili ko mo answer ana adto na ko mo answer sa impeachment court. Nya ilang i-contempt day. Mugamit sila sa ilang gahom nga mo contempt sila. Nga kini ra ba mga higala, evaluation na ba nig nabay probable cause? Dili na ba ni in aid of legislation? Klarohon ta lang gyud na. Mo nang dunay katarungan sa Attorney Torion nga nagan sa Supreme Court ilang gi-question na. Number 2, niining panahon na ingoning iyang vice chairperson ni Jerby Luistro. Kining babae bitang usa day, kining babae usa nga iyang tapad, vice chairperson nila. Niingon may galangan niining panahon na dili mahimo nga maka cross-examine ang mga abogado ni Sara sa witness nga i-present dinha kay preliminary investigation man eh. Wa gaba. Bitaw tinuod sa bitaw mga kaigalaan kay kana gong kaso og nasa fiscal level pa. Sa tinuray lang ang mangutana ang fiscal ra. Fiscal ra mangutana. Bisag ombudsman, nay kay kaso ngadto sa ombudsman. Nigabot mo sa ombudsman di ka ikaw defense counsel di ka kapangutana unless ang prosecutor, ombudsman nga prosecutor naghandle mingon na mo'y questions. Ang imong question as a lawyer sa defense dili mo ditsog pangutana dito sa witness, imong ipaagi dito sa fiscal. Imong ipaagi dito sa ombudsman prosecutor, ombudsman investigator. So, samot na, kini nga rules nila sa House Committee on Justice, ikaw, bugadong Sara, mayroon yung kadili ta mag-usik sa atong resources diha. Kaya nga bugado mahigala sa defense, dili man magka-cross-examine sa witness mga higala diha sa House Committee on Justice. Straight to the point. Diklaro man ni Miguel ni Congresswoman Isabel Zamora. Sa San Juan City, nga nga dili magka-cross-examine. Bitaw, by analogy, considering nga preliminary investigation ilang gihimo sa level sa House Committee on Justice, dili ka cross-examine. Panalitag mo nga ang mga abogadong Sara dito. Nya na ay witness Madriaga panalitan, sultion sa Madriaga. Dili ka pwede mo cross-examine ni Madriaga. Nga naman, mo may ilang rules.
which is pareha gyapon sa prosecutor's office, dili ka cross examine unless mohangyo kas fiscal na ako'y pangutana fiscal, pwede ba nga mangutana ko ani? Ang fiscal uban mingon, sige unsa may question kasi ara mangutana or pwede po kataga agigayon nga makapangutana. But anang panahon na dili ka anak ka adversarial sa ngadto na sa korte. Mo na nga kining gibuhat mahigala nga wa pagtunga ni Sara diha sa House Committee on Justice. Og ang dili nila mga higala pag sanong nanang investigation sa House Committee on Justice, inutok na. Strategy sa iyang mga lawyers. Strategy ka na. Straight to the Na point. ate padayon no taon mahigala kining mga anggulo sa impeachment batok mga kaigalaan ni Vice President Sara Duterte. Sa ko nagingon kana mga kaigalaan strategy sa iyang mga lawyers na inutok kana nga strategy. Oh, kana nang di ta baso din napitaw man tay mahimo da. Tan-aw nimo ang voting palang daan. Ang kang BBA mahigala pa ingon sufficient inform, sufficient in substance, dismiss na dayon wa na dili sufficient. Kang Sara sufficient in form, yes. Sufficient in substance, yes. Sufficient in ground, yes. Karon hearing mag-mini trial pa gyud. So, kasabot ka ikaw may abogado sa defense kasabot ka mabasa nimo nga dili ta magsilbi ng dapita. Wa tay daganan adto ta sa impeachment court na adto na ta burak dito. Kana inutok na nga desisyon. Straight to the point. Now atong balikan mga higala kay mo lagi ni daghan nag-question sa mga kagalaan ining mini trial nga gihimo sa House Committee on Justice. Unya gawas pa niya na mahigala hasta pang pagpasumpina nila sa salin ni VP Sara, apil pa tong iyang salin sa dihang mayor pa sa Davao. So kana mga kaigalan, total na naman impeachment case nga gipasaka. Ang abogadong Sara maingon na nga adto na lang mi sa impeachment court mo tubag. Adto mi tubag sa proper forum. Yang inyo din sa House Committee on Justice, naan naman mo yung number daan, dili naman mo sungasong ba din ha, i-follow lang ang due process, kay mandatory man na mahigala, pero inyon ta maghimog mini trial, unya ni anang mini trial, alkansihon pa manghigalang dipinsa, kay ni butyag na mahigala si Congresswoman Zamora nga, sama manig preliminary investigation, dili maka-cross examine ang abogado sa dipinsa. Di ko mauhuna mga sukit di paminaw, adto na lang kita sa proper forum na lang gid ani. Kay lisod man kaayo mga kahigalaan og maohona. Gawas pa gyud ana, powerful ra ba ni mga congressmen, wa ta kasabot ipakuntim pa kada day. Kadako ang magubot mga sukit di paminaw na. O moingon panalitan, question na sa witness, moingon ang witness nga dili ko katubag ana nga pangutana adto ko motubag sa impeachment court. Ilang pugson? Ha? Kini mga higalang pagsupina sa mga bangko na may bank secrecy law ug mutubag ang mga abogado mga higala sa bangko mingon nga maghuwat mi ang mo supina na mo ang impeachment court. Unsa man nila? Ilang ikontempt ang bangko? Ha? So medyo dihado kayo mga higala. So ang abogado karon ni Sara Duterte, mga trial lawyers man ni I suppose ha, I understand kining ilang mga lead counsel, mga bata maning uban. Basig maayo ni sa research. Kining mga lead nila nga mga counsel, mantigo gini, no? Kuan gini, trial lawyer, dugay-dugay na sa korte. Kasabot sila nga, wa tay dag-anan na napita, labi pag iingnan tandaan dili ka cross-examine, wa na tay mahims. Which is, kana kung di ka maka-cross-examine, mao mo gini mahitabo sa actual nga kaso o diya sa preliminary investigation level sa fiskal. Although doon na mga fiskal nga musugot, mangutana ka, pero ang cross-examination mga higalag, doon na kay mga pangutana ipaagi nimo sa fiskal. So, dili gud ikaw direkta. Whereas, kung tuwa na ko sa korte, at least patas ba? Og tuwa sa korte mga higalag, abogado ka karong Sara, kasabot ka, og doon na mini trial nga himuon ang House Committee on Justice. Dili ka, mga higala mo, pakita o gilas diha, kay dili man na korte. Sa presentation palang daan, dili ka ka-expect og fair presentation. Adto ka sa impeachment court kay inigpangutana kung ang question mahigala irrelevant, ang question mahigala misleading, maka-object ang abogado. Objection, Your Honor. The question is misleading. Objection, Your Honor. The question is irrelevant. But ani, maghimo sa mini trial, unya, dili ka ka-object ang abogado. Kisa may mga objectan niya ang fiscal o ang anangutana kini mga congressmen. Lahi man tong tuan na dito mahigala sa impeachment court, at least
equal footing ang mga abogado. Bisan kini mga congressmen mo serve sila as prosecutors, at least ang defense counsel mahimong maka-object. Makalalis ka nila didto mahigala kay pareha man taron lawyers mo sa prosecution side, kami dito sa defense. Makaana mga abogado. Ba't kini bisan magmutunga ka dito? Wala man amo man eh. Ha? House Committee on Justice ni. So dili ka patingugo na ara sa ilang kabahinday, naara sa ilang kabubuton patingugon kag dili, lakip ang cross examination. Giklaro na ni Congresswoman Isabel Zamora, ang abogado sa defense dili ka cross examine. So kasabot ka na nga inana nga sitwasyon, dili ka mo burak sa imong arguments o imong ebidensya diha pa lang. Wa man kay mahimo ana. So inutok nga pamagi mingon ka, huwat laming ito sa proper forum. Ha? Huwat is proper forum. Mo kana nga moingon mahigala ning uban nga mga kuan. Nga ingon Sara bloodbath ngano karon man lagi mo tunga. Kadto mga higalang mga kinini ang naka-eskwela gyud sa kuan. Rules of court. Kinini ang remedial law. Nakakuha ng remedial law, kasabot ka nga dili ka mo appeal ana. Kanang go pasakay man lang na paingon nga, o ingon Sara bloodbath. Hasa man tong bloodbath nga wa man mo tunga diri. Pag mislead na sa masa. Kanang istoryahan may gala mga masa ingon day mga tao nga, bitaw tinuod bitaw ingon sa bloodbath. Pero og katong mga mantigo gyud mingon niya dili na maopa. Alanganin pa na diha. Strategy na sa abogado, dili ka mo taak din napita. Wa kay makuha din napita. Bisag kinsa nga lawyer nga i-hire kang Sara, ikaw mo abogado sa defense. Nya trial lawyer gyud ka, kasabot ka nga dihan napita maglisod ka. Ang imong kumbatiho na sa numbers game ko na, di ka magsilbi lang na napita. Wa kay chance. Di pa ka cross-examine. Kini mga congressman, di pa nimo pwedeng objectan. Basi ikaw pa ipakontempt. Muna karon ni Dagan Supreme Court may higala sa attorney-torion may Dagan Supreme Court day may nangutana dito og napay uban nga mga lawyers. Da kana so resolbohon nga Supreme Court sa nga question. Valid kana nga pangutana. Straight to the Atong point. balikan mahigala. Muna kong ingon. Ilamang gipadako ang istorya mahigala nga si Sara niingon mga kaigsunan ingon bloodbath ngano lagi pag-hearing na sa House Committee on Justice wa man motunga. Kana mahigala ang masa ana para pagkuha na nga masa may bitaw na wa motunga ingon na bloodbath ana. Pero ato mahigala ipasabot nga kanang wa pagtunga ni Sara. Kabahin kana sa inutok nga strategy. Straight to the point. Inutok nga iyang estratehiya nga dili ta dihan dapita. Adto ta sa proper forum. Total naman ka ng impeachment. Ipasaka man ka ninyo ng impeachment. Naman ka mo'y number. With respect, mahigala sa House of Representatives na magista. Kakuha mas lana. Pila na bago na 1/3 naman na. So 1/3 votes, mga 106 congressmen, makakuha sa na mga pirmaha, mga kaigalaan. Di isang at nga to sa impeachment court. Ngadto sa impeachment court, at least ang abogado dito, kasabot ka ikaw abogado ni Sara Duterte, matagaan kag equal footing dito. Matagaan kag equal nga lingkuranan sa abogado sa prosecution, equal ta, ka-level ta din hiron sa impeachment court. Mas nindot dito. Kanang mga congressmen nga naaron sa House Committee on Justice, bisa ka na Jervil Roistro, usa na sa mga prosecutors nga ilang napili indekin, usa man na sa mga prosecutors. Inigabot ngadto sa impeachment court, magdebate mo Roistro, tubagon nimo sa Roistro, moobjekan nimo sa Roistro, okay kayo. Nga naman, equal footing mo dito. Kamu may prosecution, kami sa defense. So kung abogado kang Sara Duterte, mingon ka nga, adto na lang ta makita sa impeachment court, at least patas ta dito. Kay nga rin ka mga higala mong appear sa House Committee on Justice, dili nimo pwedeng lalison si Roistro, di ka gani pwedeng magka-cross-examine sa witness. Nya, madelikadong ipakontem pa hinoon ka. So, mayon yung ka, dili mi. Arimis korte yun sa impeachment court na. Kaya nga to sa impeachment court, pwede makainig. Pangutana sa prosecution, ibutanta sa Roistro. Pwede namang debatihon sa Roistro dito. Pwede tang mag-argument, yagyag mo sa mong arguments, yagyag sa ng defense argument, dito na sa impeachment court, equal footing ba?
Inigpangutan ang rehistro, objectionable ang question. Objection, Your Honor. The question is misleading. Objection, Your Honor. The question is irrelevant. Kana sa nga mga pribilehiyo sa Defense Council, dili na mo pwede gamiton sa House Committee on Justice. So, wa kay daganan diyan napita. Gawas nga wa kay daganan sa voting palangdaan. Wa kay daganan kay mabasa na ba ni mo daan mahigala nga ang buto mga sugid di ko sila tanan pag ingon gyud sufficient in form, sufficient in substance, sufficient in grounds up hapit mahigala perfect score nila So mabasa ni mo na, pagbasa ni mo na og banggiita nga abogado nga trial lawyer gyud, mabasa ni mo na mayong kadili ta diha di ta mo sungasong din napita wa tay daganan. Mo na pag-ingon nga, ingon bloodbath. Ang tubag ana nasayod si Sara mahigala okay ng bloodbath, iyan ang barugan, pero nga to sa proper forum. Kaya nahibaw ka, bisa unsaon pa ni mong argue diha sa House Committee on Justice. Mahurot imong argument siya, mahurot imong ebidensya, mayagyag ni mo tanan ebidensya, manikid na ka sa imong defense, pero dili na mausab ng ilang buto Numbers game ka na, mga kagalaan, dili ka kakuha. So adto ka mahigala sa Senate, doon na kay chance dito. Ngadto ka mo arte sa Senate. So ang mga abogado ini, ni Sara mahigala, nagsabot ni sila, inutok gani atong pamaagi ani. Inutok nga pamaagi nga dili ta diha at to miss proper forum. Nana makay probable cause nganong mingon nanay probable cause nganong mangita pa man mo atong hashtag ning sal ni Sara sa mayor pa siya. Kani nagpasabot lang niyo sa mga langanin pa mo sa ebidensya, nag-fishing expedition pa mo. Just to find out probable cause, nag-fishing expedition pa mo? Orang nila ini mahigala nga makakreate og noise, nga makasquabble gyud kay hantod karon. Wa man makakreate og noise iniken. Kabantay kalahi man ko sa una impeachment sa una kang irap pa. Katong impeachment ni irap, while wala pa mahigala maabot sa punto nga gi-file ang impeachment, napa sa Senate may nagpasiugda sa investigation ato, Blue Ribbon man to day. Si Teofisto Gingguna maoy kuan ato katong I accuse. Teofisto Gingguna. Diha palanda ang mga tao ni ulbo na. Kana bang ni kuan ang mga tao ba na mind conditioning na sa mga tao nga kawatan gani sa irap. Ang ay ning impeach ana ba? Napalang ana nga level. So impeach gyud nila mga kagalaan. So at least ang mga senador dito medyo ang pulso sa mga tao gusto na mga higala nga matanggal gyud sa irap kay sa baday ning tawhana nga kuan man dinhi. Sama panalita ni Supreme Court Chief Justice Renato Corona kanato mao gyapon sa committee level palandaan bugbog na nila. Karon ang nabali man ni kang Sara mahigala kay hantod karon bisag gibugbog nila quadcom pagod sa una. Ang first round ha quadcom gibanatag maayo. Wa mo tandog ang rating. Kini lang gibuhaton banata na pag maayo. Muna na ka-unique karon Sara. Sa pagkakaroon ha, I don't know kung saan may tabo in the future. But sa pagkakaroon, lahi siya sa naitabo ni Villar o sa naitabo ni Binay. Ikato si Villar may galagi imbestigaran. C5 scandal. Taas mo greetings Villar. Tinuuna ha, politika na mga tanan God. Prangka-prangka ba, mabitaw na nga ako. Di tayo mag-atik-atik tag istorya nis kahanginan. Muna kina ko mga followers, ako mga listeners, maminaw sila na ako. Sa Facebook, sa radio, sa Facebook, sa YouTube, sunod sila kay ako sultihan mo tinuod. Dili tanang magpaligoy-ligoy pa. Tinuray kini kang Sara, politika ra gyud ni. Mo to ni tabo kang Villar, kinumdum kang Villar. Kadtong kang Manny Villar, taas ang rating mo dagan sa presidente. Aron nga di sa makadaog, gi-imbestigar nila maayo. C5 scandal. Unya pagkatagak na sa rating ni Villar, nya hanto na humang eleksyon, tawa. Pag human sa eleksyon na pa ba C5 investigation wa na, ha? Nahilom ang tanan. Nga naman, ang objective adto mga kagalaan nga, tirahon si Villar, tirahon aron matagak ang rating, wa na chance nga mo daog pagka-presidente. Mo tuyo. Kaduha, kang Binay. Ang kang Binay po mahigala bawsan, sustaas makay-rating si Binay. Nadahom nga to yung mga abogado Binay gani nga, kuana na, niguro naman ito, sinultian sa mga abogado, see you in Malacanang, anak naman ito, nag-attend ko og MCLA mahigala, usas mga lawyers ni Binay. At that time, maoy, nag-lecture sa MCLA, pinaana pa na, see you in Malacanang. Ito lang daog ni Binay. Taas magigriting. Gibumbahag maayo sa investigation. Atol mahigala sa investigation sa Makati scandal. Sus, nadutlan si Binay, oy.
Tagak gas binay. Pero kini nang gibot ni Sara mo na kay unique, wa man maigo si Sara gyud ay. Gibombahan may quadcom ko gigamit. Upat ka komite ha man naging ngalag quad. Upat ka komite gitabangan og imbestigar Sara bugbog mayo wa makadot. Muna karon nga, diyan po no, House Committee on Justice. Ila gusto nga ilang himo ang mini trial para nga mo squabble ba unta. Anak kay unique ani wa man makakuan nalahi man. Wait ta kay bawo ini abot sa impeachment court. Hadi ko maingon nga unsa kay kini atong analysis mga kagalaan sa pagkaron lang. Prangka-prangka bang pagkaistorya. Og eleksyonon ra daog Sara. Di ko maingon nga daog gyud siya in 2028. Taas pa man mahigalang, taas pa man ang mga adlaw. But kung karon eleksyonon daog, mao kana nga kini politika ni. Tanaw nila di man gibada. Taas man gyud rating. Bumbahan gyud maayo diri nga makakita sa mahigalag asa dapit nga mapindawon. Ha? Nya ang abogadong Sara pod mahigala kini impeachment naman ni. Dili naman ni siya kini inyong investigation, dili ni investigation in aid of legislation. Ang kuyaw ani magod. Maghimo sa mini trial ug mutunga ka sa mini trial ug di ka motubag mga higala, min ka di ka ka-invoke sa mga rights ani. Pugson ka sa mga congressman ko ni. Unyag mo ingon niya i-contempt kay papriso ka. So dili siya ikaw mayon ka dili lami adto lami sa impeachment court. Kay total na may proper forum adto na lang mi. Nya kamo dia sa House Committee on Justice sa makuwang pagiday ninyo ebidensya kanu magsige pa man mog fishing expedition kun naa na makana probable cause naman inyong kuhaon. Wa pa di ay probable cause. Ang quantum of evidence nga kuhaon gamay ra probable cause naman. So kung padayon mo imbestigar nagpasabot pa di ay nga wa pay probable cause na nakita ninyo. Mura naghatag na hinumong mensahe sa mga tao nga short yun, short of evidence pa may. Kumplito na mo diha, probable cause na magikinahanglan, isaka na dayon. Ang mga abogadong Sara, adto na sa mo, adto ka mo banat sa impeachment court, at least equal footing na mo. Bisa ka na sa Laila de Lima, sa Duke no, ma-appeal nila sa prosecution. May laki man sila. Kini si Kuan, Gerbelo Istro, makitang katag ba? Nagabot dito. Kay equal footing man. Ang debate dito mga higala sa impeachment court, equal mo nga nagdebate. Ang mga judges, ang mga senador man. So kita, o tan abogado, tan dito nga higher ta panalitan, magdebate ta in equal footing. O ganhi ka mo tunga aning House Committee on Justice, irukon ka ining mga congressman. O di pa makauyon sa imong tubag basi ipakontempt pa ka na kadakong problema. Whereas kung tuan na mga higala, kaya Gerbelo Istro, pwede man imong sungog-sungogon, nagabot dito sa Senate, siya mo i-prosecutor, pwede objekan na objection, Your Honor. The question is irrelevant. Sunod pangutana, objection, misleading. Sunod pangutana, objection, hypothetical. Pwede mo naon. Tanawag magkalusot ba? Para makita yung katag ba mga mainglaki makamo. Pero kana siya nga abilidad sa Defense Council, dili nimo pwedeng gamiton sa House Committee on Justice. Dili. Kay delikado ikaw pa mapriso hinog. I-contempt pala hinog ka. Dili na ba pwede lang pa, di ka pwede mo cross-examine sa witness. So, ikaw abogado ka karon, trial lawyer ka. Kada mag-iitang trial lawyer ka da. Kasabot ka, makabasa na kadaan, dili tadi watay ko diha. Di tadi ang napita. Ang arita sa impeachment court na. O ganay may tabo mga sukiting paminaw, ha?